Puti ka may galas gawa, lagi ng buhi ah. Saan man ako nindagang motor niya, wako'y kwarta. Sabay kayo maayong buhato natin. Sige akong trapo-trapo. Mas maayon siguro og akong iprinda. Ayaw lang. Sayang man ako biyan yung mga palangga ni tanan. Oh, ayun magtambay diri sa gawas, uy. Mugawas kung tunay na lakas ba, oh? Next, dalag tuba. Sabay ko, Uy, marag pahurot naman din akong tuba, pero isakto, marag dire naman tong balay ni Mr. Lem, oh. Daw? Hurot na yun di ay. Basig na alimungawan lang ko ba kay buntag sa'yo para baya? Pang! Ay, tama-tama. Agiton din ako si Mr. Lem og inom kay palahubog po na ba ka ito? Tapos siya akong papalitog tuba. Siya'y mo gasto. Ayo! Pre! Pre! Puti ka mining tingugan ni ba kanina ngayo. Tingog yun ni sa palahubog. Ayo! Pre! Wala lagi, buntag pa sa'yo. Pre! Pre! Good evening, pre! Good evening, buntag, morning, mantaron. Good morning, every shot, sorry! Shot, sorry! Buntag pa kay pre, hubog na ka na. Nagpunta mga kadiri, apirti man yung sa yuwa. Siyempre, may mayom na sa'yo, pre. Nako, dire, pre. Aro, nagitong ka shot, pre ba? Shot, pre, yung respeto. Last shot ni mo na, pre, bro. Naunsa naman ito? Dili, pasabot last shot. Kumana! Masinugdanan ba ni, pre? Grabe naman ang baso ni mo, pre. Magma na, pre. Ato pa, ang tuba, buntag sa'yo, imong himog kape. Ano, rago na, pre? Pariharam na silang tama. Ay, pero pasok ko, pre, ko mag-inom, pre, kay nang problema ko ba? Sino problema? Kaya na mong problema, ishot na ito na ba? Shot, mau lagi na lagi ng irason dayon ba, basta mag-problema. Paminaw ni mo, malutas din ang problema na ako mag-inom-inom rata. Nya, tanawa na gud na ako. Nahagit-hagit ka sa kuha niya, imong dalang galon, wanay sulod. No, sano ka, pre? Nagkadugay, nagkaliba na mga pre. Mga ganing gato, tika diri, aron mo. Ikaw mo gasto sa shot na itong duha ba? So, naman taon ka, maugin akong problema kay wako'y kwarta, tapos ako naman pagastuon og shot. Sige na, good pre. Pila naman ang tuba, pre. Sagat to, sa good pre. Sige na, babangkay ba? Ay, nagkukatika, pila nago ng tuba nga sagat to. Sa mga nakablaodagan, makikagkwarta. Oy, mga pare! Nakunsa man mo diri, ah? No, sa mga ano na mga diri nga wala may feeding program diri, ah. Kasi piling program, kita ka na ko mga lawas, oh? Akong gipangita, drinking program. Utro po ng isa nang itag drinking program nga isa nang kakatayhupan. Oh, sige na eh. Sa pa may gulat na to, ato nang ituloy ang kasiyahan. Kasi pagtuloy sa kasiyahan nga tanawa ra gunang ginaldalang galon ni Junix so wanam ginay unod. Na, naunsa Police Junix si Mamilin. Paliti sa pre, musugo naman ko. Na, saan mo ning tawanan ni mo inom nga way kwarta. Sabi ikaw may adunahan. Pwede din na mahubog nga way kwarta. Basta kwartahan ng barkada, mahubog. Na, saan mo ning trabahoan niya ako naman naibala ninyo Ay, direct. ay sabi, alin na lang. Ako na lay una. Namo ko sa katos dire, order ko dito ah. Kunya, kadali lang. Kaya nasa ko'y tawagan ha. Na, tawagin na mong gusto niyo tawagan dira basta kay ako di na ko mugasto ha. Di na ko mugasto na una ah. Relax lang. Ako Ikaw na Junix, ibala. katulog na dito ha. Wala dira ah. Tulog? Buang mo pag ganyan pagmata na ako, tulog na yun. Tawagin na, Pops. Hello. Pa-deliver mig to ba? Kining balay nga na brown nga gate, nya pula nga top. Ora mismo. Nya, okay na Junix. Pabuton na nato to. Sige, Aaron. Tuloy-tuloy atong kasiyahan ba? Sa pamandi ay. Ikaw po Junix ba? Kung mangagit ka ni kaginom, pagtalabog to ba? Saan ang walang nasulit? Kaya kabalo ka, puno man guni ganihan. Nahurot lang kay pangapin ako ba? Mao ni nakadaot si mo kay si Rock kay ka. Mr. Lem, ikaw lay kuha sa tuba kay ikaw may nadia ah. Na, ako pa'y pakuha og tuba nimo nga. Kita kang na ko'y gitrabaho. Ay nasig reklamo. Ikaw na lang gani ka mo kuha tuba. Wait lang. Murag diri naman siguro tong balay nga akong deliveran. Brown na gate tapos red na atop. Ayo! Tao po! Nay tao! Ayo! Oh, Mr. Lem, mo na nang tuba oh. Abrihin na na. Nay tao! Tawanan, di ba? Na, nagilang ta barkada. Kuha na na Mr. Lem ba kay kanina ra na nangayo. So,
Sa mukha, di man ka kapaabot na nabitaw ko dire. Ito ganyan bataan niyo, way batasan! Hiyati ka pas, wala magka nag-ingon nga mao day ni kawalo pa mo delivery tuba. Kuha sa galon na eh. Kaya pa ganing tawanan eh, kabulong kainom mo na may diri ah. Dugaya ba ni mo di ah? Kanang sure ka ma'am nga diri jud nimo na i-deliver ang tuba. Oo ya, brown na gay tapos pula na ato. Dugaya ba ni mo? Bataan nga. Ahon. Hello. Putik kamay. Na naman din ito ba? Tuba galit, grabe, dagko kay bula. Tuba galit no, dagko kay bula mo. Sige na kay bayaran na nako na kay aron maka kuha na nato Ay, na. ikaw mabayad? Ako. Sabi ko nga ako'y mabayad ani. Pila din ni ma'am? 100 lang, sir. Ikaw mo bayad? Di ba na kaganina wa kay kwarta? 100 ra? Oh, 100 Sa na ikaw ma'am, pwede na ako na times 2, times 10, times 5 or bisan times 20 lang sa. Times 20 lang sa. Yati ka dagan man kay kag kwartang buangan Ay, ah. nasik saba diha kanang ma'am. Kuha ng tuba, kuha ng tuba, kuha ng tuba. Anak, Yes, diskartihan sa nako ni. Diskartihan sa nako ni ma'am. Okay ra ma'am, mo dawat kag mga tibok nga tinaglilibo. Ganahan ko na sobra-sobra, sir. Dok, 1, 2, 3, 4, 5, 6 minutes na yan. But di na ni maya pa, masay mo na ni ma'am oh. Jut juday oh. Sir, mabalik pa ko diri ha. Magadaw-adlaw ko diri ah. Kanang, pwede na ako pangayon ng number ma'am. Ay, sir, nani yung number sa ko katong kauban nimo pero Ay, mangayon ako sa iya ha. Pero ay ko, worry, magbalik-balik ko diri tagadlaw. Puti ka mo ako ganahan sa nimo ba? Deserve yun imong dagkong kwarta ba? Kay dagko kay mong tuba. Yun na ma'am, ampeng. Thank you, sir. Ampeng. Bye. Balik-balik ko diri ha. Grabe, dagko. Uy, Mr. Lim. Oh, nagawas na ikagdagang kwarta. Inong ka kay wa kay kwarta. Sa di ka, Paps. Ana man na, Paps. Basta kay nagani kay babae magustuhan. Dapat imong gastuhan. Di tuhod di mataan ni. Nga sa man, Gina? Laklakan na na, ron makabalik na yun tuba. Lakon? O laklakan na. Samang kadugayan mo, ako na lang, Bi. Sumaw to guys no, kung nagani kay gusto, ayaw kahadlok nga mo gasto. Asam ng kwarta makita raman na komparaton chika. Kung di ni mo to hatagag kwarta, mawala na. So nasa ko introduce ka game sa inyo no, mo ni ang Aurora game. I-click niyo ng link sa comment section tapos click download. Mamili ka dira na register o login pero kay bago pa man ka, mag-register ka sa registration butan mo dira mo cellphone number, password, verification code og referral ID din boom. Makasulod na ka sa Aurora game. Din ay mga klase-klaseng dula dyan na Dragon Tiger, color game, o guban pa. Pero ako, itry ng color game kay color-color na. Kunya kung tayo madaogan na ka. Kaya anak mo ng sugal na masay madaog, say mapildo, say madaog. Gusto na ka mag-cash out, i-click lang mo ng withdraw, ibutan mo dira imong GCash account, GCash number, OTP, tapos withdraw. Din kung nahotdan kag coins niya, gusto pa ka mdula, i-click lang mo ng plus sign. Mamili ka dyan na 100, 200, 1,000, ug uban pa. Ikaw na'y bahala. Basta kay ibutan lang nimo dira, imo ang GCash kagapon. Unya sa man nagits ninyo kay magdula na sa daron. Natay pan chika-chika ba?